Marcos Kapitulo 14. Karon sa human ang duha ka adlaw, mao ang pangilin sa Pasko ug sa tinapay nga walay lebadura, ug ang mga punuan sa mga saserdote ug ang mga iskriba na nagpangitag paagi kung unsaon ang pagdakop kaniya sa limbong ug pagpatay kaniya. Kay miingon sila, dili iatol sa fiesta, tingali unya og may kasamok sa lungsod. Og sa didto siya sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon, nga nagtambong sa pagkaon. Miabot ang usa ka babayi nga may usa ka tibod-tibod nga alabastro nga mahumot sa nardo nga ulay, nga dako og bili. Og gibuak niya ang tibod-tibod nga alabastro, og gibubo niya sa ulo ni Jesus. Apan may uban nga sa ilang kaugalingon nga suko, nga nagaingon, tungod sa unsa ba nga gihimo kini nga pag-usik sa pahumot? Kay kini nga pahumot angay unta nga ibaligya sa kapin sa 3 ka gatos ka denaryo og ihatag sa mga kabus. Og na nagbagutbot sila batok sa babayi. Apan si Jesus miingon, pasagdi ninyo siya. Nganong ginakagulan siya ninyo? Usa ka maayong buhat ang gihimo niya kanako. Kay kanunay ang mga kabus uban kaninyo. Og sa bisan unsa nga panahon nga buot kamo, makabuhat kamo og maayo alang kanila. Apan ako dili kanunay uban kaninyo. Gibuhat niya kutob sa iyang mahimo. Giuna niya ang pagbihog sa akong lawas alang sa paglubong. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan asa igawali kining maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Pagahisgutan usab ang gibuhat ni ining babayi alang sa handumanan niya, og si Judas Iscariote ang usa sa 12 nilakaw ngadto sa mga punuan sa mga saserdote aron siya iyang itugyan kanila, og sila sa pagpakadungog niini nangalipay og na nagsaad sa paghatag kaniya og salapi, og nangita siya og usa ka maayong higayon aron iyang itugyan siya kanila. Og sa nahaunang adlaw sa fiesta, sa tinapay nga walay lebadura, sa nagahalad sila sa Pasko, na nag-ingon kaniya ang iyang mga tinun-an. Asa ba ang buot mo? Nga moadto kami sa pag-andam aron nga mukaon ikaw sa Pasko. Og siya nagsugo og duha sa iyang mga tinun-an, og miingon kanila, umadto kamo sa lungsod, og pagasugaton kamo sa usa ka tawo nga nagadala og usa ka banga nga tubig. Sundan ninyo siya, og kung asa siya mosulod, magsulti kamo sa amahan sa panimalay. Ang magtutudlo nagaingon, hain ba ang akong lawak nga pagakan-an ko sa Pasko uban sa akong mga tinun-an? Og igapakita niya kaninyo ang usa ka dako nga lawak sa itaas, nga sangkap og andam. Didto magahikay kamo alang kanato. Og nangadto ang iyang mga tinun-an, og mingabot sa lungsod, og hingkaplagan nila sumala sa iyang giingon kanila, og giandam nila ang Pasko. Og sa pagkahapon, miadto siya uban sa 12, og sa nagalingkod sila sa lamesa, og nagakaon, miingon si Jesus, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga usa kaninyo ang nagasalo kanako, magtugyan kanako. Og misugod sila sa pagkasubo, og sa pag-ingon kaniya sa tinagsa, ako ba kaha? Og ang usa, ako ba kaha? Og siya mitubag og miingon kanila, usa sa 12 ang nagapunit uban kanako sa pinggan. Kay ang anak sa tawo moadto, sumala sa nahasulat na hatungod kaniya, apan alaot kadtong tawo nga pinaagi kaniya, igatugyan ang anak sa tawo. Maayo pa alang ni adtong tawhana kung wala siya matawo. Og sa nagakaon sila, mikuha si Jesus og tinapay. Og sa nakapanalangin siya, iyang gitipik-tipik kini, og gihatag kanila og miingon, kumuha kamo, kini mao ang akong lawas. Og mikuha siya og kupa. Og sa nakapasalamat siya, iyang gihatag kanila, og ang tanan na nagpanginom ni ini. Og miingon siya kanila,
Kini mao ang akong dugo sa bag-ong tugon, nga pagaulaon tungod sa daghanan. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, dili na ako magainom sa bunga sa paras. Hangtod ni adtong adlaw nga imnon ko kini pag-usab sa gingharian sa Dios. Og sa nakaawit sila og usa ka alawiton, nangadto sila sa bukid sa mga olivo. Og si Jesus miingon kanila, nga tanan kamo mahapangdol karong gabi una, kay nahasulat na, pagasamaran ko ang magbalantay, og ang mga karnero pagapatlaagon. Apan sa tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Apan si Pedro miingon kaniya, bisan pa ang tanan mahipangdol, ako dili gayud. Og si Jesus miingon kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, nga karon niining gabhiuna, sa dili pa makatuktugaok ang manok og makaduha, igalimod mo ako sa makatulo. Apan siya nagsulti sa mainiton gayud, bisan kinahanglan kanako ang pagkamatay, uban kanimo, dili ko ikaw igalimod. Og ang tanan na nag-ingon sa mauusab, og ningadto sila sa usa ka tanaman, nga ginganlan Getsemani. Og nag-ingon siya sa iyang mga tinun-an, panglingkod kamo dinhi, sa magaampo pa ako. Og iyang gipauban kaniya si Pedro, og si Jacobo, og si Juan. Og misugod siya sa hilabihang pagkahibulong, og dakong pagkasubo. Og miingon kanila, nasubo gayud ang akong kalag, hangtod sa kamatayon. Managpabilin kamo dinhi, og managtukaw. Og nilakaw siya og jutay sa unahan, og nihapa sa yuta, og nagaampo, nga kung mahimo, ikasaylo kaniya kadtong taknaa, og miingon siya, Aba, Amahan, ang tanang mga butang mahimo mo, ipahilayo kanako kini nga kupa, apan dili ang akong kabubuton, kundili ang imo, og mibalik og iyang hingkit-an sila nga nangatulog. Og miingon kang Pedro, Simon, nagakatulog ka ba? Dili ba ikaw makahimo sa pagtukaw og usa ka takna? Panagtukaw og panagampo, aron dili kamo mahasulod sa panulay. Sa pagkamatuod ang espiritu andam, apan ang lawas maluya. Og miadto siya pag-usab, og nagampo sa pag-ingon sa mauusab nga mga pulong. Og mibalik na usab siya, og hingkaplagan niya sila nga nangatulog. Kay nangloy na pag-ayo ang ilang mga mata, og wala sila manghibalo kung unsa ang igatubag kaniya. Og miduol siya sa ikatulo og miingon kanila, pangatulog na og pamahulay kamo, igo na, miabot na ang takna, ania karon, igatugyan ang anak sa tao sa kamot sa mga makasasala. Panindog kamo, manlakaw kita, ania karon, ang nagatugyan kanako miabot na. Og diha-diha sa nagasulti pa siya, miabot si Judas, ang usa sa napulo og duha. Og uban kaniya ang usa ka panon sa katawhan nga may mga pinuti og mga bunal, gikan sa mga punuan sa mga saserdote og sa mga iskriba og sa mga ansyano. Og ang nagatugyan kaniya, mihatag kanila og usa ka ilhanan nga gikauyunan, nga nagaingon, ang akong paghahagkan mao siya, dakpan ninyo siya, og dadon sa malig-on, og sa miabot siya, gilayon miduol kang Hesus og miingon, magtutudlo, og mihalok kaniya, og ilang gikuptan siya og gidakop. Apan usa sa mga nanagtindog didto, miibot sa iyang pinuti, og mitigba sa sulugoon sa labawng saserdote, og iyang gipalungan kini sa dalunggan. Og si Hesus mitubag og miingon kanila, nanganhi ba kamo ingon nga batok sa usa ka tulisan? Dala ang mga pinuti og mga puspos sa pagdakop kanako. Sa adlaw-adlaw diha ako sa taliwala ninyo, nagapanudlo sa templo, og wala ninyo ako dakpa. Apan mao kini, aron matuman ang kasulatan, og nibiya ang tanan kaniya, og na nagpangalagyo sila. Og may usa ka ulitaw misunod kaniya, nga may usa ka habol nga gikupo sa iyang lawas nga hubo, og siya gidakop nila. Apan gibiyaan niya ang iyang habol,
og mikalagyo nga hubo. Og gidala nila si Hesus ngadto sa labawng saserdote og na nagtigom kaniya ang tanang mga punuan sa mga saserdote og mga ansyano og mga iskriba. Og misunod kaniya si Pedro nga nagapahalayo hangtod sa silong sa palasyo sa labawng saserdote og milingkod kauban sa mga sulugoon og nagadangka sa kalayo. Og ang mga punuang saserdote og ang tibuok nga hukmanan nagapangita og saksi batok kang Hesus sa pagpatay kaniya og sila walay hingkaplagan. Kay daghan ang nagsaksi sa bakak batok kaniya og ang ilang mga pagsaksi wala magakauyon. Og ningtindog ang uban og na nagsaksi sa bakak batok kaniya nga nagaingon, hingdunggan namo ang pag-ingon niya. Akong gubon kining temploha nga gibuhat sa kamot. Og unya sulod sa 3 ka adlaw magapatindog ako og usa nga wala buhata sa kamot. Apan bisan pa niini wala magakauyon ang ilang panagsaksi og mitindog sa taliwala ang labawng saserdote og nangutana kang Hesus sa pag-ingon. Wala kay pagtubag bisan unsa? Unsa man kining ginasaksi nila batok kanimo? Apan siya nagahilom og wala matubag sa bisan unsa. Ang labawng saserdote nangutana pag-usab kaniya og miingon, ikaw ba si Kristo, ang anak sa dalaygon? Og miingon si Hesus, mao ako, og makita ninyo ang anak sa tawo nga magalingkod sa tuo sa gahom, og muanhi uban sa mga panganod sa langit. Og migisi ang labawng saserdote sa iyang mga bisti, og nag-ingon, unsa pa ang pagkinahanglan ta sa mga saksi? Hindunggan ninyo ang pagpasipala. Unsay huna-huna ninyo? Og silang tanan naghukom kaniya nga angay sa kamatayon. Og ang uban misugod sa pagluwa kaniya, og pagtabon sa iyang nawong, og pagsagpa kaniya, og pag-ingon kaniya. Tagnaa, og ang mga sulugoon nagsagpa kaniya. Og sa didto si Pedro sa silong, sa atriyo miabot ang usa sa mga sulugoon nga babayi sa labawng saserdote. Og sa hingkit-an niya si Pedro nga nagadangka, iyang gitutukan og giingon, ikaw usab kauban ni Hesus nga Nazaretnon. Apan siya minglimod nga nagaingon, wala ako mahibalo. Bisan makasabot sa imong ginaingon. Og ninggula siya sa ganghaan. Og nituktugaok ang manok. Og sa hingkit-an siya pag-usab sa sulugoon nga babayi, misugod sa pag-ingon niadtong mga nagatindog didto. Kini siya usa kanila usab. Apan siya minglimod pag-usab. Og unya sa pagkataod-taod ang mga nanagtindog didto na nag-ingon kang Pedro. Sa pagkamatuod gayud, usa ikaw kanila kay ikaw Galileanhon. Og ang imong panulti sama sa ila. Apan siya misugod sa pagpanunglo og pagpanumpa. Wala ako makaila ni anang tawhana nga inyong ginasulti. Og ang manok mituktugaok sa ikaduha. Og si Pedro nahanumdom sa giingon kaniya ni Hesus. Sa dili pa magatuktugaok ang manok og makaduha, ikaw magalimod kanako og makatulo. Og sa nakahuna-huna niini, nihilak siya.